May hatagan ko sa ako mga anak sa ugkuan para ikapalit na magbugas. Ang pangonsumo ninyo? May mahatagan ko sa ako mga anak. May lagnaam, may lagna. May kuan. Sahay. May saging, magtanok mig saging. Sahay. Saging ang inyong kaunon? Saging, usahay. Sige. Ala, salamat. Ay, ganay. Si Itin lang ni Barog. Taon, salamat. Taon. Ngayon mo kugi. Nay. Taon, tabangan yung taon. Nay. Ako mga anak. Ayaw akong pasalamatin na. Ang Ginoo ni ha? Sige ko ampo sa Ginoo. Diyos sa kamahan, kagaham sa tanan. Sige. Taon nga kaluyan na yung taon. Ang Ginoo, ang kampo yung taon. Ay, kabala ka na. Sugo kami sa Ginoo diri na ya. What's up mga choy? It's another day. It's a good day sa ating lahat. Ito po si B-Boy Bugoy TV. Magandang araw po sa inyo lahat. So ngayon, nandito po tayo sa Daan Bantayan, Cebu. So, isang pamilya na naman po ang ating bibigyang kulay at bibigyan po natin ng tulong. Sama-sama po nating bisitahin sila, sama po nating alamin ang kwento ng buhay nila, sama-sama po natin silang tulungan. So this is B-Boy Bugoy TV. Subscribe, one donation po. So, bibisitahin po natin ngayon si Ethel Mondihar, si Michael Mondihar. Kasama na rin po ang kanilang nanay is alamin po natin kung ano ang sitwasyon lang ngayon. Thank you so much po. Ating cameraman ngayon from Dreamboy TV, si Dreamboy. Sige. So, ito po yung bahay nila ni Ethel Mondihar. Ayo, Nay! May nga po, Nay! Kanang, kuan mi, kanang, if pwede ma-interview ka na mo. Gamay, Nay? Sige. Ito po yung kanang loob ng bahay nila ni Nanay. So, nandito po ngayon si Ethel. Opo. Nay, kanang, kinakailangan po niya talaga ng kama, Nay, no? Nakuan ba? Na mapa, trabaho. Sa lupa lang po talaga siya nakahiga, Nay? Hindi man na lupa. Nay, kasagap. Pero, Nay, ito po yung sitwasyon nila ni Nanay. So, dito po kayo kumakain, Nay? Dito po kayo kumakain? Bisang asa lang gani. Di ara man na siya. Ako man. So, matug ka, diri. Oo nga, si Ethel diri lang. Nay, wala ba'y baha kung mag-uwan, Nay? Di man makasod ang kuan kay man gikuan-kuanan man kuan bungto kanang bato-bato ba ang kuan maigbaw-igbaw kanang kuan. Wa agud makluring. Unsa may ako ikuan intan ko ang pagkaon. Nakita na mo sa imo, Nay, nga ang inahan halag unsay sitwasyon sa anak andam gyud nga sa kutob sa makaya. Ang mga anak intan maluoy sa kaluyan intan ako nga mga anak nga maluoy sa ila sa trabaho tas mga anak nako ba mo na ako gi ampo sa Ginoo ang gobyerno na naman madawat sa kuan gamay kuwang ramang kay kuwang sa ako sa mo to sa mga anak kanay sitwasyon intan nag-antos lang intan diha nagkuan kay wa may intan si Michael sa dito nakuan sa nang iya pagpangayo kay what if kung kanang naay pamation si Ethel kisa may una nimo matuktok diri na sa may pamation nay ko kamura gyud nay duha kamera nga mag-init siya ga usahay kuan mag-ubo-ubo ay ako lang kuan sabi nimo nay kanang nay nakita jud namo sa imo ang ehemplo sa usa ka inahan no nga andam jud bahalag wala nay mabilin sa inanay basta mahatag sa anak tinuod kay ang ako anak intahan kaniya adto sa wa pa ni maunsa nga saligan mo guni nako dinhi nga ako magsuroy-suroy ko magnegosyo kasaligan mo guni na di pa ni ama ong bayil dito wa pa Yolanda naguba na sa bahay ang amo di bahay perte lang nay salamat ala intahan asa man ang kuan nga nakailam nay ay kabala ka nay kay gisugo mi sa Ginoo nga ipaari ka sa amo diri ha sa Ginoo intaw kay nagsiginoo salamat nay ato mga viewers karon nay nagtan-aw sa imong sitwasyon karon sila nay sa tong kamera ha nanginahanglan kog tabang sa ako anak karon nga sa ako anak nga kuan dugay na intaw ni nagkasakiro
naayo na unta ni ang sao man nga gihadlok-hadlok naman sa otro hinuon mo nang balikan no. Na nagsige na sa mirang duha diri sa balay. Si Michael na gibiyaan po sa iyang asawa. Pila ka anak? Ha, usa sa una may kuan na uyo sad sa una duwas kagayan. Nay, ayaw ka bala ka nay sa atong mga viewers karon, Facebook viewers, YouTube viewers, magtinabangay tanay ha. Intaon ang amo bay. Intaon na wa man intaon koy masugo. Maarit lagi ang ako na Nay, ayaw mamupuyo ang atos mga. Sige. Kalma lang. Ayaw ka bala ka nay kay kami halag daghan na na inani nay na encounter kami lisod pud mi naglisod pud mi nay kanang pasalamaton lang gyud ta nga nanay grasya sa pang-adlaw-adlaw ug maka-share gyud ta ha intaon ay tulo ra man ni sila din ari ka maglulungag sa soko sige kani adto diha ay nang paglungag diri kani adto diri di na ko mulong ato na ko di nagpabuhat ang aso kang itil nagpabuhat kung kuan nay ani nay tabangan ti ka manghayo pug og tabang sa tong Facebook live viewer bangan nato mga choy si nanay ay mapalitan nato bag-ong kama si itil atong paninguhaon. Sobra kong kuan kanang higdaan. Sige nay. Naguba na ako baho. Kay bugnaw kaayo kang itil nay, no? Puro apinila sa siya karon niya. Pinan man na. Ay kabala ka kay og dunay grasya maabot jud nay ihatag nato jud kang itil nay pamaagi sa pagtan-an nila sa vlog karon. Salamat. Sige. Salamat. Nay, nami diri kay nakabalita sa mi sa sitwasyon ni itil karon ug sa imong anak nga si Michael. Nakaila mi nay niya. Nasa ni chat sa amo ni contact nga if pwede bisitahon kanamo diri kanang kisa may pangana to nay Gaudiosa mundihar ako bani asa man si tatay karon nay namatay na tong 2016 di man nakatuig karon sukad ang katong Agosto ko anay kanang kamura ni itil diri ang nagmuyo kamera kay ang kanang nakabalita bi kumusta si itil nay kuan naayo naman ta gibalikan man hadlok na sad hadlok siya katong tricycle driver mo na kuan diha persada ngadto unta mi man na ako ibuwa bago mo lang naayo kaliman batang 18 anyo usa na ayo na siya hantod karon nya karon na ulian unta tong Enero nya hantod ulian na siya nya Pebrero 28 nga sige mamiguban ako man duda daon siya asam nakay diha tricycle ngadto kang uyaw ngari sa kuan long tabat katong panahon na dugay na pila na magsakay-sakay kato namang panahon na katong Pebrero 28 katapusan sa Pebrero nga dinha atang migkuan mga dumi sa long tabay nya do na pa koy hapiton diha is ingon ako karon na isa dong ang driver kay ako pahapiton ako ay nya karon kay padagan man dayon ang sakay naman ang ako anak sakay na ang gida sa driver siya raman ang nadakan nga tugi iya man gikuan ingon ako karon na ina dong kay pagkuan naggikamay pa na okay na unta si itil ato okay na unta isus bisang sa man kuan din ha tabang-tabang unya gida sa driver wala ka wa pa man ko kasakay kay nagtawag pa man ko sa kuan waga na ko makuha ang ID kay pagkatubag ang ako gitawag kay mo ako kuha ang ako ID kay tirokan dito sa imong paghapon nya kaugma niya karon kay ang tricycle nga ang driver kuan man nga padagan man din sakay na diha sa may transit di man ganan ako buwagan nga na transit sakay taparan kuan bako bawa pag upa man ayo ta naman to katong kuan ako pagikamay siya nilingi man siya nya orang gud ko urungi anin sa kuto may kuan natago na ang tricycle ngadto tus may lang tabay dito may atbang sa eskwelahan dito giuro anha raman ngari raman mi dapit unta mangawas sa ako igsuon karon dito naman kay di pagukod man ako sa kon ni sakay man ko single nga motor inako dong pasakya ra kudong kukura ra gutudong ang pingkuan dong tricycle dong kay tuap ang ako anak bago para ba tumaayo ba simta simba ko ba mo ambak nahadlo pag ako ana dito bigo dito pagkuan daghan man tao dito kay may gilubong mo daghan tao may dapis karsada matutuam ako kuanan ako ding gikuha ang ako anak ba pag urong ako ding gikuha sinaog ban ang ako anak ba si mudagan bag ako kasaban ang driver sin matutuam to driver unya sige ang kaning ako anak nagunit ako gikuan sige mag-ingon kaya na lang hadlok nervyosa mao ba ibalik tapos pagkakuan anak manggod mi sa ako kuan igsuon ning hapit ning lakaw na lami kay kuan anan sakay ning larga naman ang katungkuan tong driver ning ingon siya langan-langan malang ka langan-langan ba nga may pasahero lain may pasahero ang kamera kumusta man si itil nay makuan na nato ron makita ra namo nay kita pero karon gahapon sulti katong pagkakuan pagbalik gud niya sa gibalikan na siya pagkakuan uli na mo nga ri hapon na ingana ang pagka yaw si itil nay since birth inana jud na siya di na ingon ni anak
Ito magana sa Manila na kuan tung 2001 man miningari ning pauli ako gidana siya pero unom na siya kabon dito o unom na katuig kay Ba naminyo si Itil? wah daga na siya Pila edad ni Itil? 24 pa ng edad pag gisugda na siya gisugda na siya Niya ang edad niya karon na? 43 43 So kanang sukad sa pagkagamay ni Itil, wag gid nimo sa gibuwag nay. oh diri ra sa pa maadtog Manila diri ra sa diri. Kumusta man ang kanang kinabuhi sa usa ka single nga inahan nga mo'y nagbatuto siyang anak nga manunon kaayo? Muna lang ako na lang karon kay wa na man koy bana. Kumusta man ay dili lisod karon nga wala na kay kanang timbayayo? Lisod karon kay lisod na. Ang pangonsumo ninyo Lagi muna may may lag kuan sahay may saging tanok mig sahay. saging ang inyong kaunon. Saging usahay. Karon ay may lag makakaon mo bugas, may lag di. Karon hinoon karon gani nakabsa na gani ko kay wa man Wala jud. abot ko nga Unsa may mensahe nimo nay sa mga inahan nga pareha og sitwasyon sa imo nga aduna say anak nga sama kang Itil? amot lang kang uban kuan pero ako sa ako kuan pertigong sura na ako nga pagkakaron nga wa na koy bana kuan adto sa kuan katong wa pa mamatay tong ako bana pugay na to duha ko nang ako atiman di naman ko makakuan kay manakit naman ning ako kuan may lang ni negosyo ni ko sa ako Nga ang sahunon ba si Itil nay? so di man Pero mo lagi ka nang murag nagpaabot lang jud mo na ay maabot niyo. oo abot Nya muna nga usahay nay saging lang ta. sahay magan inaguan walay Mga choy, kukunin na po natin yung sorpresa para kay nanay, ha? Tara! Nay! Sige. Amo lang ipasod na yan. So, ipasod natin mga choy. So, mix lang natin, Bisaya, Tagalog. Kasi hindi rin nakakaintindi si nanay. Tara! So, nay. Oh, ako rin, nay. Hindi rin. Sige. wala salamat Ay, ganay. Si Itil na ni Barot. Intang salamat. May mukugi. Ay. Tabangan intang. Nay, Ako mga anak. ayaw akong pasalamatin na ang Ginoo na ha. Naghugampo si Ginoohan kagahom sa tanan. Sige. Taon nga kaluyan na intang. Ang Ginoo ug ang kampo intang Sige, Ginoo. Nay. Ay, kabala ka na. Sugo rami sa Ginoo diri na ha. Intang. Sige. Ay lang kay Sige. Nay, ay kabala ka. Ay abot karon. Sa moabot pa nga grasya nay pasalamati sila daan kay bawo ko ato mga viewers Salamat mohatag ini sa intaw. imo. Salamat kamong tanan intaw ang nagkuan sa ako intaw nga rin nga naabot nga rin ang grasya karon. Intaw nga wa man ko nahudta naman gani kog bugas ganiha. Naay gamay lugaw na ako kay nagpaabot pa ko sa kuan. So, wala na untay bugas ganihan nga maglugaw na unta mo karon. Karon naay gamay na akong lugaw nya. Ang salamat. Ay, Salamat. pasalamati gid ang Ginoo Sa nay. Ginoo intaw. Ampo lang gid nay ha. Ampo likod ko magbuwag adlaw gabi mag-ampo. Sa man kay angay natong buhaton mag-ampo jud sa Ginoo. Mag-ampo gud ta sa mag-ampo gud sa Ginoo matag adlaw gabi kay agoy ang Ginoo man intayon may maghatag gud kinabuhi sa ato kay mo may tag-iyas kinabuhi ang Ginoo. Sige nay. So nay, gamay ra ni nay. 25 kilos nay. Gikan sa ato ang PISO program para sa mahihirap mga choy. Ito po yung budget na nanalikom natin. Maliit lang po. Malaki na po itong tulong. Maraming salamat po. At sa magbibigay pa po ng tulong para kay nanay, tulungan po natin si nanay mga choy. Kasi kailangan rin po ni Itil ng isang bagong mahihigaan para malayo rin po siya sa lupa. Nay, ikalay bahala ani nay. Salamat Sige. Salamat. Sige. Ay, kadako sa akong pagpasalamat ko sa inyo intaw Ginoo. Ayaw kabala ka nay. Ang Ginoo atong pasalamatan sa grasya na yan. Sige nay. Intaw nga naingon ni ari karon kit nga nakakuan mo sa ako diri na katultol mo sa ako diri. Taon. Lisod gyud. Salamat gyud intaw kay way nagpaabot pa ko sa ako mga anak intaw. Maglugaw lang gyud ta nay. Oo, kuan kay wa naman ang ugma To asam po ito po mga choy, sabi ni nanay wala na rin po silang biga. Ang plano po niya kanina maglulugaw lang po sila para sa ano nila
ha? kuan. Oo, panghapon po nila, panggabi. Pamanggod maghat, wag kuan nga ri ang akawagan di. Muni na. Ito po, wala na pong laman. Oo, wala na po talagang laman mga choy. Noong Diyos amahan makagahom sa tanan in taon, nga gihatagan in taon siya nga daghan na karon taon. Pa naman ta koy bugas karon in taon ang ugma wan. Maraming salamat po, Nay, sa pagtanggap nyo sa amin dito. Nay, tulungan po namin kayo na makakalikom po tayo ng pondo para po sa higaan ni Itil, ha? Salamat in taon. Yan po ang unang project natin para sa inyo, higaan para kay Itil. Oo. Magbibigay rin po kami ng maliit na tulong para sa inyo, Nay, ha? Sa pang-araw-araw nyo, pambili nyo po ng asin, o kahit anong sangkap po sa luto ninyo, Nay. Maliit lang po na ito na halaga, Nay. Pero promise po, magbabalik po kami dito, ha? Salamat in taon sa Ginoo in taon kay ang ako kwarta ganyan. Ito po, Nay, ha? Sukot na Yan po. Galing po sa PISO para sa mahihirap program, charity vlog natin sa B-Boy Bugoy TV, Nay. Sa gusto pong magbigay ng tulong para kay nanay, maaari nyo po magbigay ng tulong sa GCash number below. PISO program para sa mahihirap mga choy. Sa mga kagaya ni nanay, ang iyong PISO po ay may mapapakain po tayo at may matutulungan po tayo, lalo na po sa Itil ngayon. Next project po natin ay higaan ni Itil, ha? Sa gusto pong tumulong, magbigay lang po kayo ng tulong sa GCash below, or pwede nyo po ako i-contact para po sa address ni nanay kung gusto nyo pong magbigay direkta kay nanay ng tulong. Hanggang sa muli, Nay. Babalik kami dito. Magbibigay po tayo. Next project, ha, Nay. Sure po ako, Nay, sa viewers natin, may tutulong po sa inyo. May magbibigay po ng higaan para kay Itil. Thank you so much, It's Bugoy. Again, subscribe and donation. Donate sa ating GCash number below. Thank you so much. Bye. Ang istorya sa buhay ni Nanay at Ethel ay magsisilbing gabay sana sa atin na ang mga magulang o ang ating ina ay handang mag-aruga ng anak kahit alam niyang hindi na niya kaya. Kaya't sana tayong mga anak ganon din sa ating mga magulang.